Mukabat nga to sa 4,500 ka mga tinun-an ang nakadawat sa educational assistance nga gipang-apod-apod niadtong Sabado sa Department of Social Welfare and Development sa mga probinsya ug syudad sa Central Visayas. Base sa datos nga gipagawa sa DSWD, adunay 3,563 ang natagan sa isla sa Sugbo, 594 sa Negros Oriental, 172 sa Bohol ug 182 sa Siquijor. Gipasabot ni DSWD-7 Assistant Regional Director Antonio Dolauta nga aduna pay laing 5 ka Sabado ang hugna sa pagpang-apod-apod sa educational assistance sa DSWD. Basically, karon magud kay initial pa man nino, nalatay gi-identified nga mga initial payout centers, but lagi tayo schedule nga mga payout sa different districts and then LGUs. So kaning mga gipang-mention nga mga LGUs nga wala ka ready atuan ang nato pohon. Ang ato ang payouts kada Sabado until end nga sa September. No, so we have 4 Saturdays man sa September. Sa karon nga August napatay usa next week. Next Saturday, so bali napatay 5 Saturdays nga payout. Gipasalig pod niya nga tanan nga qualified ug makaabot sa lista makaangkon gayud sa ayuda gikan sa gobyerno. Mamahimo nga makadawat og 1,000 ang tinun-an sa elementarya, 2,000 sa high school, 3,000 sa senior high school ug 4,000 alang sa mga nagtungha sa vocational course ug college. Yeah, ang 4 Ps dili na necessary nga dili sila qualified. As long as qualified sila sa criteria for educational assistance, pwede gid sila. Kaya namatay criteria pod no nga para sa educational assistance. So regardless kung 4 Ps sila or dili, basta qualified lang maka-avail gihapon. Apan unsa ba ang mga kwalifikasyon aron makadawat sa maong ayuda? Kikinahanglan ikaw usa sa mga musunod: breadwinner, working student, anak og solo parent, anak sa OFW, gibiyaan sa ginikanan o namatay na, walay trabaho ang ginikanan, biktima sa abuso, mga ginikanan nga dunay sakit nga HIV o biktima sa kalamidad. Kipasabot ni Grace Yana, team leader sa DSWD Mandawi, nga kung sulod ka sa maong qualifications, kinahanglan lang ka mo presentar sa imong Certificate of Enrollment gikan sa tunghaan kung asa mo eskwela og dokumento nga makapamatuod og nga gikonsiderar ka nga student in crisis. So kani atong educational assistance tabang ni sa gobyerno para sa mga estudyante nga gitawag nato or mga kanang mag-aaral o estudyante nga in crisis na sa malisod nga kahimtang. So kinsa man ning student in crisis, mauni sila ang kana bitong na estudyante nga breadwinner, kanang siya'y nangita para sa pamilya. Naapoy estudyante nga working student siya'y nagngita para makaeskwela siya. Sa unang adlaw sa pagpanghatag sa ayuda dinhi sa Kabisayaan, wala ray grabing kagubot nga mitumaw nga susama sa kauluhan. Gisuta namo ang sitwasyon sa dakbayan sa Mandawi ug among nasayran nga gilimitahan lang ngadto sa 400 ka individual gikan sa 6 ka priority barangays sama sa Barangay Sentro, Cambaro, Ibabaw Estancia, Giso, Alang-alang ug Mantuyong nga gi-accommodate. Usa sa mga nakadawat kining inahan nga si Christine Flor Villador ug matod niini dakong tabang nila nga mga ginikanan ang ginagmay nga kantidad nga gipanghatag gikan sa gobyerno ilabi na sa pagpalit sa mga gamit sa eskwelahan. Dako na kining tabang para namo, ma'am. Ay sa natural disaster, ma'am ba? Sa bayong udit naguba man among balay. School certification nga na-enroll ang bata o Xerox sa valid ID sa ginikanan. Samtang si Lolalita, school supplies alang sayang 3 ka apo, maoy paliton sa ayuda nga nadawat gikan sa DSWD-7. Para sa eskwelahan. Nya kani mo sa single mom ang nang nibana. Pero nara po siya anak ko la pa. Ana usa. Kini si Shariza Mioy alang sa May TV Cebu.